Mao ni ang makasaysayanon nga Baluarte nga niya mahimutang sa kinapusuran sa isla sa Sunilon sa lungsod sa Oslob sa duol na gyud sa habagatang tumoy sa isla sa Subo. Kining Baluarte gituang kabahin sa 74 ka mga baluarte nga gitukod dinhi sa Subo kapin duha ka gatos ka tuig na ang nilabay. Ang labing unang baluarte diri sa habagatang Subo gibanabanang natukod in 1778 or 245 years ago. Pero kini mao mga baluarte bisan gitukod batok sa mga piratang Moro gikan sa Mindanao, dili siya epektibo sa ilang pagpangatake. Kaya ang mga Moro sa Mindanao magsige atake dinhi sa Subo o kasilingan ng mga isla dinhi sa Kabisayan aron sa pagpanagit og mga babayi, pagpanagit sa mga pari ng katsila, pagpanagit sa labing dato nga mga negosyante, labing dato nga mga agawng yutaan aron ilang iparansom dito sa Mindanao. Ang mga lalaki nga ilang madagit dinhi ilang ibaligya isip mga ulipon sa mga plantasyon dito sa Mindanao nga kinahanglan o mga trabahante or ilang ibaligya sa kasilingan ng mga isla nga nagkinahanglan o mga ulipon. Tungod sa maong pagpanagit, pagpangronda, pagpangransak, pagpanamastamas sa mga Moro sa Mindanao, ang development sa kalungsuran dinhi sa Subo limitado, labi na diri sa kasadpan nga bahin sa Subo kay mao may pabor kaayo sa pagpangatake sa mga Moro. Apil usab ang mga kalungsuran sa amihanan ug kasadpan nga bahin sa Subo nga daplin sa kadagatan. Nalimitahan ang paglambo sa mga lungsod dinhi sa Subo ug sa kinadugan sa isla sa Subo. Kay wa may kasiguruan ang mga molupyo. Magtikad sila sa ilang mga umahan. Wa sila kahibaw gano sa sinusunod atakihon sa mga Moro. Magpalambo sila sa ilang mga negosyo. Magtukod sila sa ilang kabalayan. Magtukod sila sa ilang mga baypatigayon. Wa sila kahibaw. Sunod simana, sunod buwan, sunod tuig, simbako. Atakihon sila sa mga Moro. Pornada ang ilang mga hinaguan. Kaya once sumatake ang mga Moro, way makasagang sa ilang kabangis, sa ilang kapintas, sa ilang kasalbahis, batok sa mga mulupyo dinhi sa ato. Ang mga katsila dili takos nga makaparalipod sa mga Moro. Plus ang mga katsila ug ang ilang gibansay-bansay nga mga gwardiya sibil ni atong panahona dili pa igo ipakatap sa tanang lungsod dinhi sa habagatan aron nga mo alkontra sa mga Moro sa kalapad sa isla sa Subo sa kadaghan sa kababayunan nga bantayanan way igo nga armadong puwersa ang katsila ug ang lokal nga mga lider sa Subo aron sa pagsagang sa pag-atake sa mga Moro. Moto nga hilabihang dakuha sa kalibog kundi mabadlong ang pagpangatake sa mga Moro unsaon paglambo sa Subo, unsaon ang pagpalambo ang sense of security sa mga molupyo, unsaon nila pagdamgo para sa mas maayong ugma. Kung mahimong ugma dayon, atakihon sila sa mga Moro, mapildi ang tanan nila mga hinaguan, hagsa ang tanan nila mga pangandoy sa mas maayong ugma. Nang gitukod ang mga baluarte nga sama ini, 74 ni ka mga baluarte tanan sa panahon sa mga katsila dinhi sa tibuok isla sa Subo. Ang kinabag-an sa mga baluarte niya tukura sa habagatang Subo gikan sa siyudad sa Karkar, kadto lungsod pa na sa Karkar, hangtod sa lungsod sa Santander o sa Zamboan, diri sa habagatan nga tumoy na sa probinsya sa Subo. Kining maong baluarte kasagaran duha ka andana. So ni perting taasa ining baluarte nga niya sa akong luyo. Ang unang andana ini butanganan sa mga armas, butanganan sa mga hinagiban, sa mga eksplosibo nga igo makaparalipod kung mao'y targeton sa mga Moro. Ang ibabaw mao'y tungtunganan sa mga bantay. Kaya ang ibabaw, hilabihan naman kahabog, makakita na siya sa mga bangka si mga Moro samtang nagadanga pa sa kadagatan dinhi sa Subo. Nga daw siya igong panahon sa pagpasidaan sa mga molupyo nga dunay umaabot nga mga pirata, dunay umaabot nga mga Moro nga mangronda nato. Busa tago na mo
sa inyong kabalayan, tago na mo sa simbahan. Kay kasagaran ni atong mga taguanan mao ang mga simbahan Katoliko dinhi sa Subo. Mao nang kasagaran sa mga simbahan dinhi sa Bagatang Subo, at least sa mga simbahan nga napreserbar pa sama sa simbahan dinhi sa Uslob, sa Bulhoon, sa Argao ug sa ubang mga dagkong lungsod dinhi sa Habagatang Subo, makita nimo hilabihan ka pulido, labihan ka baga sa bungbong nga hinimo sa corals. Why arte-arte, why disenyo, gihaklapan sa labing lig-on nga bongbong, gipalibutan ng tibok simbahan aron igsud sa mga molupyo dito sa simbahan, siraduan ang simbahan, di na makasud ang mga moro. Ya kay pulos man siya corals, pulos man siya bato, bisag usa og sunog sa mga moro, dili maduktan og luwas ang mga molupyo dito sa sud. So kining mga baluarte, mura ni siya og bantay, mura siya og depensa, forma sa depensa, sistema, kabahin sa sistema sa depensa sa karaang Subo. Kapin duha ka gatos ka tuig na ang nilabay. Kasagaran ini mga baluarte, dunay duha ka sinyal, dunay duha ka timaan nga umaabot na ang mga moro, nga mga pirata. Una, ang bandila. Dunay mga bandila na makit-an sa mga dito sa mainland sa Subo nga umaabot na ang mga pirata, ubusa ang mga molupyo, manghakot na intawon sa tanilang kaptangan, hakuto na ang tanilang mga hayupan, hakuto na ang tanilang mga bata o kababayan, tago sa mga simbahan. Ang mga kalalakinan mao'y mungu sa pagbakwit nga to sa hopefully doon na pa'y igong panahon sa pagpadung sa mga simbahan. Munong kasagaran sa kabalayan sa karaang Sugbo, duol sa simbahan. Aron sa yun ra kay pagbakwit, way madawdaw ang mga moro kung makasud na silang tanan, mahipos na silang tanan sa simbahan. Na just in case dunay baga nga panganod, dunay baga nga gabon, na dili maklaro ang mga bandila gikan diri sa baluarte, doon na sila budyong kanang mga higante mga kinason, lanog kay tingog, ilang huypo ng ilang budyong, iyawat mo abot ang tingog pasidaan ngadto sa mga molupyo nga bakwit na mo, panago na mo. Kay niya na ang mga pirata, niya na ang mga moro nga manamas-tamas nato. So mao to, bandila o budyong. Mao'y kasagaran nga gamiton diri sa mga baluarte. Na kining baluarte sa pinulungan sa mga Espanyol, mura siya og fort, mura siya fortification, mura siya bantayog sa pagbantay, bantayog sa seguridad. Pero dinhi Sugbo, kay mga Bisaya man, ang tawag ini bantayan sa hari. Pero diri sa Bagatang Subo, nanguntahan ako sa katiguangan, wa may motawag og bantayan sa hari. Ang ilatawag ini baluarte gyud. Pero diha siyudad sa Mandaue, dunay lugar diha gitawag og bantayan sa hari. Pero wa pa ko kaanha sa bantayan sa hari sa siyudad sa Mandaue, pero sigon sa mga historians maura na ang baluarte nga niya sa Bagatang Subo, mao na ang bantayan sa hari diha sa siyudad sa Mandaue ug sa bambahin sa probinsya sa Subo. Nindot kay taga Mandaue, gustong mutingkay sa inyong kasaysayan, inyong suruyon o bantayan sa hari, tanawag po pareha magpurma ining baluarte diri sa isla sa Sumilon sa lungsod sa Uslob. Nabisan sa nindot kayong katuyuan, nindot kayong istruktura sa mga baluarte, dili siya epektibo. Mahimo siyang malusot-lusutan sa mga moro. Kay ang moro mahimong makita sa usa ka baluarte, di makitaan sa pikas nga baluarte, di mupasidaan ng usa ka baluarte, musimang sila sa pikas nga lungsod, ang pikas ng baluarte butana sa ilang presensya, di na makaandam. Putong nalibog ang mga katsil, usaon man ni nato ang mga baluarte aron mahimo siyang mas epektibo nga kahimanan sa seguridad. Nga ang mga baluarte mura ra mag-stand alone. Ang usa ka baluarte dili man maka-communicate sa pikas nga baluarte, kalayo ra. Yawa magkasabot kay ang responsibilidad sa baluarte sa iya mang lungsod nga nahimutangan. Di man siya kapasidaan sa pikas nga lungsod, sa silingan nga lungsod. Ang nakahuna-huna og sulbad, usa ka pari nga Recollect friar. Niabot din sa Subo atong 1800s. Na-assign diha sa Santo Niño, kanang simbahan sa Basilica Minore del Santo Niño. Diha siya unang madestino. Diha siya magtuon og Cebuano. Kay kaniadto gud ang pagtuo sa mga pari, lisod kay tudluan ang mga Subuanon
og kinatsila. Masayon magkat-on sila mga katsila sa pinulungan dinhi sa Subo aron nga ikasabot sila sa ilang mga parokyano. So usa sa mga labing unang gikat-unan ni Padre Julian Bermejo sa iyang pagkadestino dinhi sa Subo mao ang paglitok sa pinulungan nga Binisaya o Cebuano. Una niyang assignment mao ang parokya sa Bulhoon. Pila lang ka kilometro gikan diri sa lungsod sa Uslob sa habagatang Subo. Ug siya mo'y ni fortify sa mga baluarte. Siya naghimo og sistema nga ang mga baluarte dili lagyo nga maka-communicate with each other. Aron nga ang signal sa usa ka baluarte mabasa sa pikas nga baluarte, mapasa sa sunod nga baluarte, mapasa sa sunod pa yung baluarte aron mahimo na silang network o baluartes. So wa nay makaipsot, wa nay makalipat, wa nay makatipas nga mga muro, mabantayan na gid ang tanan, mapangadaman na gid ang tanan. Ang duha ka sapaw sa depensa nga giumol before Father Bermejo, iyang gidugangan kadtong simbahan nga fortified na kataguan sa mga mulupyo, di na masunog sa mga moro nga mga pirata, ug ang mga baluarte iyang gipun-an og ikatulong nga sapaw. Ang ikatulong nga sapaw sigon ni Padre Bermejo mo tapak sa dakong hawang nga mura og sitting duck ang Subo. Mura ba og magpaabot lang sugbog atakihon nya managang inig atake. Ingos Padre Bermejo dili na mahimo. Kinahanglan nga ang Subo do na say ikasukol. So ingon si Padre Bermejo, kadaghang kalalakin-an dinhi sa Subo, siya rugway ka maong musukol sa mga moro. Mas daghan man ang mga Suboanon nga niya sa mama kaysa mga moro nga wa gani kaswito sa terrain dinhi sa Subo. So ingon si Padre Bermejo, bansay-bansayon ang kalalakin-an sa karaang Subo aron nga mobarog, musukol, pakig-away sa mga pirata nga moro. Bag-o tong ideya. Kaya dito patara raman sila. Mura raman silang managan, mura raman silang manago kung doon na yung mga pirata. For the first time, giinglan sila Padre Bermejo, di mo magsalig o mga gwardiya sibil. Di mo magpaabot o armado ng mga katsila o mga kustabling Pilipinon. Kamo mismo makapanalipod sa inyong kaugalingon. Kita, kay kuyog naman siya sa mga monopyo din sa Bagatang Subo, makapanalipod sa atong kaugalingon. Mao to si Padre Bermejo mo instrumento sa pagtukod og dugang mga baluarte. Diri sa Uslob, ang banabana nila mga 7 ka baluarte ang natukod ni Padre Bermejo dinhi. Ang kinakusgan, ang kinalig-unan nga baluarte kanang gitawag nga Grand Baluarte diya sa lungsod sa Bulhoon. Diri sa Uslob, doon ang pay baluarte nga naa sa simbahan sa Immaculada Concepcion. Naa diha natukod ang sa mga baluarte o kining baluarte sa Sumilon. Sus, imagine ni niabot si Padre Bermejo diri sa habagatang Subo o nakatukod siya labing unang baluarte diya sa Bulhoon in 1808. So kung nadungan-dungan ni pagtukod ana tuiga, kining baluarteha sa Uslob is 215 years old. Pero tanawa labihang liguna. So yan na ang suod sa baluarte. Dumahadlok ko kay ngiob kay sa suod. Pero suya na to. Namagitay kamera atong suyan paglili ang baluarte unsa man kalig-on, unsa man kabaga, unsa man ka-fortified. Nganong nagbarog man even after 215 years. Ang ubang baluarte sa mainland sa Subo na nga tumpag na. Pero kining baluarte sa Sumilon tungod tiyali kay way mga mulupyo diri sa isla, way nagtikaw-tikaw, way nagtukod og kabalayan, way nangahoy, way nipasipa, nagbarog kini mga baluarte diri sa lungsod sa Sumilon. So dihang natukod na ni Padre Bermejo ang network of baluartes in 1808. Giorganisar niya ang mga Subuanon ngadto sa mga barangayan. Kanang mga barangayan, grupo na sa mga manggugubat nga manakay og bangka. Dagko ang bangka nga dunay makargahan siya 50 ka mga manggugubat. Ang bangka nga gitawag og barangayan. By the way, sa karaan nga sa atong kasaysayan, kanang balangay o barangay, mao na ang bangka gikas Butuan nga niabot dinhi Subo, niabot sa bambahin sa Asia ug Pasifiko nga magisakyan sa mga traders, sa mga nagnegosyo. So kanang po nga barangay bangka na.
Pero kanang barangay mura siya og komplikado nga konsepto nga ang mga nagsakay sa barangay dunay organisasyon, dunay hierarchy. So ang organisasyon nga nagsakay anang bangka mao'y barangay. Gitawag na lang na nga barangay, pero dili ang bangka kundi ang mga tao nga nagsakay ana. Doon na sila pangu, doon na sila ikaduha pangu, doon na sila mga sakop. Kining barangayan, gitawag og barangayan, mga bangka sa mga manggugubat diri sa habagatang Subo. Dunay duha ka andana. Sumura sa baluarte na duha ka andana. Ang unang andana, mga armas. Kato ilang mga doon na naman ito pulbura, mga kadsila. Doon na sila mga kanyon na sa ilaw. Ang ikaduhang andana mao ang mga manggugubat. No, ang mga pulbura mo dito sa ilaw, ang mga kanyon diri sa ibabaw, kuyog sa mga manggugubat. Dito sa ubos ang mga tigbugsay. Kay ang barangayan sa una sa konsepto ni Padre Bermejo ug sa ingi patuman diri sa Bagatang Subo. Perting paspasa, mas baspas siya kaysa ordinaryo nga mga bangka. Kay gawa sa bugsay, doon na siya ilayag. Yung maay man kay si Padre Bermejo mo disenyo siyang bangka, bugsay plus layag, perting paspasa sa mga bangka. So gitawag tog barangayan. Unya giorganisar man niya ang daghan nga mga barangayan dinhi sa Bagatang Subo, gitawag sila mga barangayanes. Nasuwayan, dayon ang ikatulong sapaw sa depensa nga giumol ni Padre Bermejo in 1813. Sa ito pa, 5 ra ka tuig. Human niya gi-introduce ang bagong mga baluarte, human niya gi-introduce ang bagong konsepto sa mga manggugubat. Umusukol na sa mga piratang Muslim, gisung ang bulhoon, ang uslob ug ang habagatang Subo ug baga nga duot sa mga pirata nga mga Muslim in 1813. 5 ka tuig human na tukod ang bagong mga baluarte, human na organisar ang barangayanes. Sa pagdanga-danga sa mga pirata, function dayon ang mga baluarte, tingog dayon budyong diri sa uslob, tingog ang budyong dito sa Buluon, unang nitingog ang budyong sa Santander, so nakaandam na ang mga molupyo. Ingos Padre Bermejo, ayaw niyo sugata sa Santander, ayaw niyo sugata sa Oslob, arita magkita sa Buluon. So ang barangayanes dito manukad sa Buluon ni sugat sa mga piratang Muslim. 1813. Gubat sila pag-ayo. Nakugang ang mga Muslim. Uy, sa una patara raman sila, sa una manago raman sila. Karon musukol na. Og hilabihan kakugang sa mga Muslim nga nisibog sila. So ibis sila mo atraka kay sila tinuod nga mga manggugubat. Wa man sila kaandam nga doon na siya mga manggugubat sa Subo. Nya organisado kaayo. Mas kusog pa ang mga bangka nga mudagan kaysa ilang mga pangko sa una sa mga Muslim. So ginugdanay gikas Buluon, gigukod ang mga pirata, nisibog ang mga pirata, diri sila mag-abot kay mas kusog man ang dagan sa mga barangayanes kaysa mga bangka sa mga Muslim. Naabtan finally ang mga Muslim nga pirata diri sa kadagatan sa Sumilon. Pipila lang ka metro gikan sa akong nahimutangan, kining kadagatan naguwang sa isla sa Sumilon ug sa mainland sa Oslob, diri maabti ang mga pirata, diri ang gubat. Gisirkuluhan naman para nga di makaikyas ang mga piratang Muslim. Gilibutan na sila sa mga barangayanes, napugos na sila sa pagsukol o pakigubat. Napildi ang mga piratang Muslim. Kaya parte madaghana sa mga barangayanes. So nagmalampuson ang ikatulong sapaw sa depensa ni Padre Bermejo. Ug resounding ang defeat sa mga pirata na human sa daghang katuigan, wa na silang balik. Diri sa Oslob, diri sa Buluon, diri sa Bagatang Subo. Balampuson si Padre Bermejo pagpasidaan sa mga piratang Moro na ang Subo dili na magpatara, dili na maghuwat lang sa inyong atake, musukol nami. Og in fact, mahimot ato lang hutdon ang tanang mga pirata, pero ingos Bermejo binlig duha ka bangka aron makabalik dito sa Mindanao, makasulti sila mga kauban na musukol na ta. Ilang napatay ang pangu sa mga pirata. In fact, ang ilag yung gida pagbalik ngadto sa Buluon. Aron ipakita sa mga molupyo, mao ni ang ganti, mao ni ang premyo sa atong pagpakabana. Mao ni ang bunga sa atong pagsukol. Ato napakita sa mga pirata nga ang ilang gidaog-daog sa daghang katuigan musukol na karon. Mubarog na batok nila karon. So hilabihan katalagsaon sa kadaugan
ni Padre Bermejo. Mao to nadasig sa resulta sa gubat sa Sumilon ang ubang mga lungsod dinhi sa Subo o sa silingan nga mga probinsya nagpatukod na sa Baluarte. Muto ang laing titulo atong Padre Julian Bermejo, gitawag siyang Padre Kapitan. Kay nahimo naman siyang military tactician. Siya na migikonsulta sa ubang lokal nga mga opisyal nga Padre Arias sa dinhi. So si Padre Bermejo sukad atong iyang kadaugan in 1830 nagsige na og biyahe. So nagtukod ang Baluarte sa amihan ng Subo, nagtukod ang Baluarte sa Bohol, nagtukod ang Baluarte sa Negros, nagtukod ang Baluarte sa Masbate, nagtukod ang Baluarte sa Surigao, nagtukod ang Baluarte sa Leyte, sa Samar, nagtukod ang Baluarte sa Romblon. Hilabi ang layuan na naabdan ni Padre Bermejo. Sumura nag Luzon, Kabisayan ug Mindanao. Ni konsulta niya og siya maoy nihimo ni replicate sa tulo ka layers of defense. 3-layer defense system nga iyang gitukod dinhi sa Subo. Ang pag-fortify sa mga simbahan isip taguanan sa mga molupyo, ang pagpabarug og dugang mga baluarte o ang pagtukod og baranggayanes, mga manggugubat na magsakay og bangka nga dibugsay o dilayag aron nga mas di lang magpatara musukol na gyud sa mga piratang Muslim. Nagkaminos na ang pangatake sa mga pirata tungod sa kaisog sa depensa na gitukod ni Padre Bermejo. Pero niabot ang higayon nga hasta ang iyang giimbento ng mga defense system, ito mga baranggayanes, mga baluarte, na absent sa teknolohiya. Unang gigamit din sa Kabisayan o sa Mindanao ang steamship sa mga katsila in 1848. Sa ato pa, pila ka dekada, human sa kadaugan sa gubat sa Sumilon, ang mga katsila naabda na sa bagong teknolohiya sa steamship. Ang steamship, doon na makina, ang mga barko, mas kusog ng managan, maabda na ang labing paspas ng mga bangka sa mga piratang Moro. Muto ang mga Moro, atake nila, gukdon sila sa steamship, nga dunay mga kanyon, dali kay silang mapuhag, dali kay silang mga lunod, dali kay silang mapildi. Na di na kinahanglan ang mga baluarte. So sukad adto pagka in fact ang labing unang steamship nga nakapatundag og mga bangka nga mga Moro nga pirata sa Mindanao, ni adto gyud ni sungod sa Mindanao. Sa una ginilang misyon nga nagmadaugon sila, nihapit gyud diri sa kadagatan sa Uslob, sa kadagatan sa Buluon, aron ipakita ngadto ni Padre Bermejo, Father, ikay nagsugod, kami motiwas. Ang imong gisugdan, Father Bermejo, wa makawang, karon doon na tayo mas bag-o nga mga teknolohiya pagsukol sa mga pirata nga inyong gipildi diri sa gubat sa Sumilon in 1813. Niadtong higayon na 1848 sa malampuson nga unang misyon sa steamship sa mga katsila dinhi sa Subo, niretiro na si Padre Bermejo. Kay luya na siya tungod sa daghan siya mga gibuhaton, huwaman siya sa nakalaing mga lugar dinhi sa Luzon, Kabisayan ug Mindanao. Si Padre Bermejo niabot sa kahinog sa iyang panuigon ug nihangyo, mahimo ba inyo kong ibalik sa akong labing unang parokya dinhi sa Subo? Gawas sa Basilica Minore del Santo Niño, din siya nakat-on og Cebuano, nagpabalik din siya diri sa Buluon sa habagatang Subo. Namatay si Padre Bermejo in 1851. O diha sa naman ay museum ang Basilica Minore del Santo Niño, nagkadaghan ang mga ebidensya nga kadto si Padre Bermejo gawas siyang pagkamanggugubat, gawas siyang maayon niyang pagka-military tactician, daghang kay ito siyang mga mugna, daghang kay ito siyang naimbento. In fact, ang mga suwat ni Padre Bermejo, kay mga kay ito siya mosuwat, ang iyang karaan nga mga suwat, hantod karon na preserbar diya sa museum sa Basilica Minore del Santo Niño. Ya lahi kuno sa ubang mga suwat adtong panahona kapin duha ka gatos ka tuig na nilabay na napapas na sa panahon na nahanap na ang tinta sa mga suwat ni Padre Bermejo, hantod karon labihan gihapon ka bangtok, labihan gihapon ka itom, mabasa lang gihapon, masubay lang gihapon. So matod sa kadaguan sa mga Augustinian friars, si Padre Bermejo dunay iyang espesyal nga tinta na mo iyang gigamit
sa pagpasabot sa iyang konsepto sa three-layered defense system, sa iyang pagliksyon. Kaya kadto Padre Bermejo, may kay to siya magtudlo o mga bata. So gawas siyang pagkamangugubat, may kay siya magtutudlo sa mga bata ug ang mga estudyante iya sang gitudluan paghimo og tinta. So si Padre Bermejo dili hakog, dili hambugiro, dili do naghabamaak diri sa hinaot, dili ni maseryoso nga mga hormigas, mga ordinaryo na hormigas diri sa Baluarte sa isla sa Sumilon, sa lungsod sa Uslob, doon sa Bagatang Tumoy sa probinsya sa Subo. So, sunod higayon makakita mong Baluarte, pasalamate si Padre Julian Bermejo. Diri nagpakamatay sa iyang parokya sa Bulhoon. Ug isip pa sidungog ni Padre Bermejo, makasuroy mo sa simbahan sa Immaculada Concepcion sa lungsod sa Bulhoon, na diha sa Tumoy, sa parke na ilang gitukod, naa dihay monumento sa usa ka pari nga nagdaog krus, nagantaw sa dagat, mura og nasigig lantaw sa dagat, mura nasigig bantay sa mga pirata na posibleng moatake gikan sa kadagatan. Mao na ang monumento ni Padre Julian Bermejo. Kamaayo sa iyang kabilin sa kaisog, sa iyang kabilin sa kamamugnaon, o sa iyang kabilin sa talagsaong liderato. Paghatag og kaisog sa nangahadlok ni kuray sa kahadlok ng mga Subuanon, na di sila hingpit nga inutil, bisan sa kabangis, bisan sa kapinta sila mga kaatbang, kung magkahiusa sila, kung maggrupo sila, kung magtinabangay sila, doon na di sila ikasukol, doon na di sila maggamit, magpukan sa mas ligon unta nila nga mga kaatbang. Way daganan ang kabangis sa natad sa panggubatan sa mga piratang Muslim sa panaghiusa sa mga Subuanon. Dagasalamat sa liderato ug giya ni Padre Julian Bermejo. O karong hapuna, ako suyan, bisan di ko kamao muda sa akong kamera o pakita ninyo sa Baluarte diri sa isla sa Sumilon. Akong suyan sa pagpakita ang kinatibukan sa Baluarte kon kadiyot ha, di ko kahibaw mo liwag sa akong kamera. Basic man ta kay ni, pero pasayloan di ko kumao mo liwag. Pero by the way, di ara sa among atubangan sa Baluarte kini sang parola. Wa pa nako ma-research kining parola, kanusa sa ni natukod ang parola diri sa mao ni ang parola diri sa habog kay ni mo parola sa buhi pa si Konsul Dudong Aligrado Vergara, iya kong gididan ayaw og saka diha liyo kay dili luwas ang pagsaka diha sa parola. Di na kong kamao nga moliwag sa akong kamera. Ana na lang, ako na lang ipakita ninyo ang Baluarte. So mao ni diri sa ubos sa Baluarte, gimarkahan actually ni sa Sumilon Island Resort ang Baluarte aron sa pagpakita sa mga turista nga mao ni ang Baluarte. So mao ni mugian nila unya niya sa ubos nga bahin sa Baluarte ang lungag, dako kayong lungag, tanaw ra gud unsa ka baga ang bungbong sa Baluarte. Dako kay nang hawan sa suod, blanco kayo ang suod, pero tanaw unsa ka baga ang corals. Dili mo ni una nakabaga ang bungbong sa corals. Unya wa gi siya timaan sa nabuslot na lang siya, pero tanawa wa gi timaan sa pagkapulbos ug tanawa sa sud hilabihan niyang liguna bisag kini pay atakihon sa mga pirata. Di sad kasud ang mga pirata ini tungod siyang kahabog ug inini ka taas ang Baluarte. Kini ang sa atubangan ni nga bahin diri pagikan ka sa kinapusaran sa isla. Usuway ko og libot, although libo na kaini, daghan na kay mga kakahuyan dinhi. Kasagaran mga piatilis, o tanawa. Unsa ka titip, unsa ka habog,
sa Baluarte. Gyud maka unya ang disenyo sa Baluarte disenyo ni Padre Bermejo nga titip gyud kaayo, wa jud kay kakatkatan, wa kay ka gawas makabutang kag pisi imong ilabyog dito sa ibabaw, di jud kang kasaka. Unya naaman dito ang mga naaman dito ang mga bangkaw, naaman dito ang mga sundang, naaman dito ang mga kanyon sa ibabaw, wa gyud ang mga piratang Moro nga moatake sa Baluarte. Nagitukod ni Padre Bermejo. Usa lang ni sa 74 ka mga baluarte sa tibok probinsya sa Subo. Atong palayan og jutay ang Baluarte. Niya dinhi ang signage nga gibutang sa Sumilon Island Resort pagpasabot sa kapuslanan sa kamapuslanon ining Baluarte ni Padre Julian Bermejo. Diri sa isla sa Sumilon sa lungsod sa Oslob. Mao na ang talagsaong tigbayon sa kasaysayan. Sa kaisog sa atong katiguangan sa Subo, pagpanalipod sa atong kababayan, pagpatukod, pagpanalipod sa atong kabataan, pagpanalipod sa ilang katigayunan. O human natukod kining mga baluarte, human nagmalampuson si Padre Bermejo pag-neutralize sa mga piratang Moro gikan sa Mindanao, nagsugod na ang paglambo sa Subo. Kay for the first time, ang mga Suboanon makapundar na para sa mas maayong ugma, makaplano na sa ilang pag-umol sa ilang mga pangandoy, doon na garantiya nga ang ilang pagtikad sa ilang mga umahan, ang ilang pagpasiugda ginagmay nga mga patigayon, mahimong mulungtad na og katuigan, mahimong mamunga na og kadaghan, kay wa na may kabalaka nga dunay mga pirata nga moatake nila bisan unsang orasa. Mabuhi ang atong katiguangang Subuanon nga napakita nato sa talagsaong pagtulunan nga bisan sa labing seryoso nga mga kakulian, mahimo di ay na atong kapanalipdan ang atong kaugalingon. Pinaagi sa panaghiusa ug pinaagi sa isog nga pagsukol sa mga mapahimuslanon. Gikan diri sa tugkaran sa Baluarte sa isla sa Sumilon sa habagatang Subo, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat yung pagpaminaw sa atong sugilanon karong hapuna nga atong giuluhan og Baluarte. Ug daghang salamat sa padayon ninyong pagsunod, pagsubay, pagsalig ug pagpaminaw sa atong panahom dayong kilom-kilom.